Sunshine News Blast. Unang detalye sa itong balitang lokal, nagpagawas og maisugon og kusganong pahayag ang Cebu Alliance for Duterte 2028 CONCAD batok sa giingong lihok sa pipila ka mga magbabalaod nga gamito ng konstitusyon aron targeton si VP Inday Sara Duterte. Sa gipahigan nga press conference niadtong Marso 17 sa usa ka cafe sa Cebu City, gipresentar sa grupo ang ilang manifesto of dissent. Diin klaro niini nga gibatukan ang posibleng impeachment batok sa Vice Presidente. Suma sa usa ka leader sa grupo nga si Jun Abines, dili na sila magpabiling tig-obserbar lamang, kundi aktibo nang magdokumento sa mga lihok sa mga politiko. Gipahimangnuan usab sa CAD ang mga kongresista sa Sugbo nga ang publiko nagbantay sa ilang mga desisyon, ilabi na sa isyu sa impeachment. Madod pa ni Abines ang bisan kinsang Cebuano nga magbabalaod nga mosuporta sa giingong impeachment sham, mahimong mopirma sa iyang kaugalingong politikal nga kapildihan sa umaabot nga eleksyon. Gipasiug daw usab sa grupo ang ilang aligasyon sa double standard sa administrasyon. Lakip ang giingong mga isyu sa korupsyon nga nalambigit sa flood control funds nga matud nila nagkinahanglan og patas ug lawom nga investigasyon. Sa maong kalihukan mitambong og mitubag sa mga pangutana sa media ubang mga leader sa CAD, lakip sila ni Moises De Parini, Jimboy Chongco og ang chairman sa grupo nga si Winley De La Fuente. Gipadayag sa grupo nga padayon nila ang bantayan og idokumento ang mga desisyon sa mga magbabalaod samtang nanawagan sila sa katawhan nga magpabiling mabinantayon ug aktibo sa mga isyong politikal nga maka-impluwensya sa nasud.